kamot. Kana bitong kamot ninyo nga adunay tapad sa kilid. Kanang kindly raise your right hands. Kana inyong kamot nga adunay tapad sa kilid. Hala sige iagbay ra gud palihog sa imong tapad. Bahalag di mo kaila iagbay. Unya pangutana, kumusta naman kagoy? Tubaga lang pod okay ra goy. Okay kayo. Brothers and sisters in the Lord, are you happy? Malipayon mo, dili. Very good. Nindot nga malipayon ta. And now I would like to share with you my reflection on the homily. Doon ay usa ka amahan, nihangyo siya siyang anak nga magpatawag og pari kay feel niya murag hapit na gid siya mamatay. Mo nga nagtawag og pari ang iyang anak, ug unya pagkahuman, he was asking for the sacrament of the anointing of the sick. We know very well that the sacrament of the anointing of the sick has two major effects. Number one, maayo ang atoang kalag. Nga naman, masakit ba ang atong kalag? Yes, kabaw taniya na every time nga magkasala ta, ang atong kalag masakit. Naon sa may tambal sa kalag kung magmasakiton. We know nga confession, unya kung himalatyon na ta, or gabi atong sakit, the sacrament of the healing or the anointing of the sick, makaayo sa atoang kalag. Another effect of the sacrament of the anointing of the sick is possibly nga maulian ang atong lawas, pero kana depende ra nas Ginoo. Pero one thing for sure, maayo gyud ang atong kalag. Ang ikaduha, depende na lang na siya sa Ginoo. Now ang pari, pagkita niya, nakita niya ang maong tiguang lalaki nga luspad na ang naong ug lagom na pud ang abil. Mao nga nipungko ang pari unya ni sugod siya og administer sa sacrament of the anointing of the sick. Ang pari ni gunit sa kamot sa maong tiguang lalaki ug nipiyong iyahang mata. Unya pagkahuman iyahang gipangayo sa Ginoo nga Lord, itugot in taon nga maulian ning maong imuhang anak. Iuli in taon kaniya ang iyang maayong panglawas. Damtan og mga pila ka minutos, mga more than 5 minutes siguro, na matgunan sa pari nga niinit ang kamot sa maong tiguang lalaki. Mao nga nahibong ang pari tungod kay pagpermiro niyang gunit, bugnaw man, pero karon init man ni. Pagbukas sa mata sa pari, nakita niya nga ni pink-pink ang aping sa maong tiguang ug ni puwa-puwa ang ngabil. Unsay but pasabot ini nga sign? Meaning na unsa man? Naulian ang maong tiguang lalaki. Mao nga lipay kayo ang pari nga sa salamat in taon Ginoo nga imong gidungog ang among mga pag-ampo. You restored health to this son of yours. Mao nga ang pari tungod kay nahuman naman siya sa pag-administer sa sakramento, sa diha nga mobarog na unta siya, nilingi siya sa luyo, nakita niya nga nag-alirong sa iyang luyo ang mga anak nga purting daghana ug ang asawa. You know, ang mga anak ug ang asawa porting isuga og naong. Mao nga ang pari nakuyawan, ningon siya, have I said something wrong or have I done something that offended them? Ang pari nakuyawan siya, mo nga nikalit siya barog og nananghid sa mga anak ug sa asawa, ningon, ma'am, ang inyong daddy naayo naman, ang imong husband, ma'am, okay naman, hatagan na nako sa sakramento, muuli nakuha. Ningon din ang mga anak ug ang asawa, sige Father, salamat Father. Samot ko yawan ng pari, isuga po din nila, ingano ka ni. And so the priest, paspas kay nga nilakaw, unya ni gukod ang maid, nga na sobre, o ginganan, Father, imuha ko no ni. Ningon ng pari, ayaw na lang, di na kinahanglan. Ang ako lang gusto mahibaw, curious lang ko. Naaba ko'y nasulti nga di maayo ngadto nila. Kay tanaw na ko, murag naglagot man sila. Naaba ko'y nahimo nga nakapahiubos, nakapasakit nila. You know, unsay gisulti sa maid, ingon ang maid, wa man Father, wa man kay nasulti, wa po kay nabawhat nga makapasuko nila. Pero nganong murag naglagot man to sila, nangunta na ang pari, ningon ang maid, naglagot sila Father kay naulian ilang daddy, ilan naman kung gibahin-bahin ang katigayunan. Brothers and sisters in the Lord, we are now here to attend this healing mass. Healing, pag-ayo, pagtambal. All sacraments are sacraments of healing. Tanan mga sakramento, puro na siya magkatambal. But then, the question is, unsa man po'y angay tambalan nato sa itong kaugalingon?
We come tungod kay nagtuo ta nga naatay madawat o matambalan ang atong kaugalingon. Sometimes we thought that illnesses are limited to physical illnesses only, pero ang sakit di ay pwede pod sakit sa relasyon. Sama pananglit ni adtong pamilya ngano nga nalipa, ngano nga nasuko man sila nga naulian nilang daddy. Pwede day na nga sa suhod sa pamilya dunay mangandoy sa atong kamatayon. That tells us nga wala gid sila gugma sa ilahang daddy. Asa ilang gugma nasa bahandi na as kayamanan kapait kung mauhono. Kung wa kahigugmaa ang higugma ang imurang kwarta ug ang imurang yuta ang imurang kompanya. Di ba na siya angay tambalan kana nga klase nga sakit, di ba? Sakit sa kahangol, sakit sa kahakog nga mopatay even sa naghatag og kinabuhi nato mismo. Maybe, mga igsoon ko din ni Kristo, usa sa mga butang nga himuon nato in this celebration is to reflect unto ourselves, kumusta man ko? Unsa may akong pangayoon nga patambalan nako sa Ginoo? Is it my COVID? Napa ba'y COVID ron? Is it my hubak? Is it my cancer? Is it my arthritis? O unsa ba kang klase nga sakit nga stage 4 na? But not minding on the relationship nga kinahanglan po di ay tambalan ang ako ang relasyon sa akong isig katao. Kinahanglan po di ay tambalan ang akong relasyon ngadto sa Ginoo. Maigsoon ko din ni Kristo, kabalota kanang gitawag og psychosomatism. Lisod kayo, di na siya madag tambal sa doktor. Asa man na siya madag tambal. Tanawo na to atong kaugalingon. Unsa may problema nako sa akong kaugalingon that I have to correct. Sometimes natay tendency nga mutanaw lang sa uban without doing an introspection. When we do introspection, diha makita nato unsa man gid ay angay patambalan. Tungod kay nagtuo man gud ta nga ang angay patambalan siya, pero usahay di ta kabantay nga ako kinahanglan day ko og patambal sa pagkamapaubsanon sa gugma si Kristo. Daghang mga katuigan naglakaw-lakaw siya, unya nanambal siya sa mga tao. Ang ubang mga tao in reality wala magkinahanglan og aspilit o di biogesic o diatabs. Unsa gikinahanglan sa uban? Gugma, tungod kay wa sila katilaw o gugma. Ang gugma, nahinumdum ko sa una sa estudyante pa ko sa seminaryo diya sa Mabulo. Natoy time nga nagsigi ko og kasakit. Unya, pagkahuman, gingnan ko sa akong rektor, dong, mas maayo siguro kung uli sa ka sa inyuha. Unya, pag uli na ko sa amo, nawaha ang akong sakit. Nga naman, tungod kay usahay ang atong sakit, dili gid siya sakit nga tinud-anay, kundi longing for attention. Ang gugma sa pamilya, makatabang nga paspas ta maayo sa atuang sakit. Pero kung pananglitsod sa pamilya, walay gugma, kana bitong structured ra kaayo ang tanan, legalistic ra kaayo ang ato ang approach to dealing or handling with our families. Basin baya hinoon nga instead of helping family members, we damage them in the process. Because maybe sometimes we are indifferent. When we say indifferent, we do not care about the emotions of others. What is important is that ang ako orang gusto mo ay matuman. Kini, mo na siya'y buhata. Kung unsay piktoy ni diyan mo, wa na ko'y pakialam. That is rudeness. Ug kana siya kinahanglan tambalan podsod sa atong kaugalingon. Maybe makafeel ta, why is it that other people, layo man kayo sila nako, di man sila mutagad? Ngano man, maybe there is something wrong with me nga kinahanglan pod tambalan. Nindot kayo ni atong gibuhat karon kay misa ta, healing mass. Ngayo ta sa Ginoo nga unta kita iyahang tambalan. Pero ang nakapait nini kung wa nato makita kung unsay tambalan nato sa atong kaugalingon, we miss the point. Muna importante kayo in the process of healing kanang gitawag og self-examination. Kana bitaw mga doktor kung magpa-check up ta, mag-physical examination man sila, tan-awon asa man ang problema kay para masulbad nato na siya. Maigsoon ka ni Kristo. Maybe one thing that I could share with you as we continue this celebration, kana bitawng, why don't we do an introspection?
Kaya natanaw na to sud sa tong kaugalingon. Sometimes along the way, sa doing introspection, makaingon ta, we feel dread with ourselves. Makainta nga ingon, ani, di ay ko. Sometimes di po na siya mada. We need other people to give us a feedback. And when they give us feedbacks, usahay painful, usahay sakit, pero makatambal siya, makaayo siya nato. Lastly, mga igsoon ko na ni Kristo, I was struck, katubang I am assigned in Danbantayan. Unya, there are several times nga dili ako'y magmisa sa patay. Unya, pagkahuman, when I go back to the church, nagbalik na ko dito, makita na ko na ay mga misa sa patay nga usahay, daghan kayong tao sud sa simbahan. To the point nga bisan sa gawas gani, daghan niya pong tao. And then I ask, normally, human lang yung kayo, ngunta na ko, kinsa man day nang namatay, dato na siya. Ang mga tao mo ingon dili man Father. Unsa man na siya politiko na siya, dili pod Father. Unsa man na negosyante na, dili pod Father. Pero nganong daghan man kayong tao nga nitambong sa iyang misa, unihatod niya diha. And you know what is their answer? Ingon sila, maayong tao manggod na siya Father. Maayong tao manggod na siya Father. Mauday na siya, kung maayong tao ta, many people would love us. And love is sometimes the only tambal nato sa panahon nga magmasakit ta. Not necessarily always tambal nga mapalit sa pharmacy o tambal ay baka nga bisan unsa. Ang pinakapait nga tambal kung wa gani the absence of love. Ang gugma kanunay gina siya makapalig-on. Ang gugma kanunay siya makapa-inspire o makapa-encourage. Hinahon punta sa atong dinhi, sa atong panagtapok, ato ang padilaabon ang gugma sa Espiritu Santo. Please stand. Jonah discovered that there is